Sunog mga kabangas, sunog San Roque, Lambago. Oh. Okay, tao dire. Atas diversion road mga kabangas. Para oh. Diversion road. Talan. Ibo kayo. Kaya kayo tao mga kabangas, kaya nisunog oh. Ato i-zoom ha. I-zoom na to. San Roque Lambago. Oo. Sunog mga kabangas, sunog. San Roque, dool ra sa amo. Pero safety ra kayo. Naglinya na ang mga sakyanan ng gikan sa diversion sa Cusao. Mga kabangas oh. Apa saja? Marites. Oh. Hi Jen. Oh. Marites ako dire.
Sunog di mga kabangas. Sunog. Oh, Pirabok. Residente Smoke so. Tambok ug niwang. Nagkapukay namin nung kaya niya. Birdman. San Roque ni mga kabangas, San Roque. Doon ni sa amo. Part yapon sa lapasan. Pero distansya gamay. Traffic na kayo dito.